Usa ka milyon ka pesos nga reward money nga gisaad sa lokal nga gamahanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa kasulbaran sa niluog nga pagpatay sa dalagitang si Christine Lee Silawan gitunol na ngadto sa kapulisan. Si Luan Mirondina sa report. Gihimo ang formal turnover sa cheque sa buhatan ni Mayor Paz Radaza ngadto kang Lapu-Lapu City Police Office Director Police Colonel Limwil Obon kaganihang udto. Gitataw sa mayor nga ang Lapu-Lapu policeman ang may kasayuran kung si kinsa ang nakahatag kanila og kasayuran busa sa City Director niya gitugyan ang reward money. I think niingon man siguro sila nga dili na sa ilaha ang kwarta. Kung dili ilang i-equate na murag sigon sa kabugaton ang pagtistigo si kinsa nga witness, maglain-lain, mag-vary ang amount. So all this taganan, daghan naman ito sila gimension. Dili ang syudad mo'y makaingon nga si Pulano dako kadi gamay mo na inana. Kay tungod ang pulis may nag-coordinate on this. Subling gibutyag sa Lapu-Lapu City Director nga ibahin-bahin ang salapi ngadto sa 23 ka mga individual nga nakahatag og kasayuran nga misangpot sa pagkasikop sa akusadong si Renato Lienes. Lakip sa mahatagan sa reward money ang kasamtangan og kanhi live-in partner ni Lienes, silingan og higala nga mitumbok kang Lienes base sa kuha sa CCTV. We are so happy with the support of our city mayor. Sa ako ang bahin ug sa akong mga tao, we did our job notwithstanding gani with the reward. Bonus na ni kaayo sa mga tao nga nitabang sa mua. Hangtod karon wa pay pahibaw nga nadawat gikan sa ubang mga individual o government agencies nga misad usab nga mohatag og reward money. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.